May ngapon sugbog Kabisayan. Suspek sa pagpatay sa usa ka pastor sa Barangay Bonbon, Dakbayan sa Subo, napatay sa mga pulis kagabi. Ang mga sakop sa Guadalupe Police Station miresponde sa alarma sa usa ka armado nga tawo apan misukol kini. Kini giaksyonan ni Nino Libona. Napatay kagabi sa mga pulis si Oliver de Villares alias Kabang dito sa interior nga dalan sa may Andres Abiliana, Barangay Guadalupe, pasado alas 10 kagabi. Siya ang suspek sa pagpusil patay kang Pastor Crisostomo Maternal Jr. dito sa Barangay Bonbon ni atong Hunyo 5. Ang mga sakop sa Guadalupe Police Station miresponde sa alarma sa usa ka armado nga tao apan misukol kini. Inay nga mo surrender, mibunot kini siyang armas ug mipusil sa mga pulis. Apan wala makabuto ang iyang armas, dihang miungot ang bala ug napusilan sa mga pulis. Kasama siya. In fact, wala siya kapabuto noon, kami jam ang iyang armas. Anak, wala man ko, dirahanan nila. Ang amang kadot pa ka. Nabit na sa kuha nga, do not give fear to your enemy. Ang imong life is in peril na. Mas magmatong sa itong kapulisan, sila ay mga 6 feet below the ground. Samad sa ulo, dughan, agi sa balangan angkon sa suspitsado, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Ang suspitsado daling gidalas tambalanan apan patay na kini pag-abot sa Cebu City Medical Center. Nasayran nga nalambigit usab si de Villares sa mga kasong pagpamusil, karnaping ug sa illegal nga drugas ug napriso na kaniadto sa Muntinlupa. Kapulisan nagtuo nga na-involve usab si de Villares sa mga pagpamusil nga nahitabo sa Dakbayan sa Sugbo. Sanglit na ilaman usab kini nga gun for hire. Kana siya, ang record ni, grabe ang record ni. Ano karnaper, nga nagpadua bagay og drugs. Muna ay kuha na itong number 1 sa mga kuha, ito na rin sa itong area of responsibility. Matod pa sa mga pulis, maisip na nila nga nasulbad na ang kaso sa pagpusil patay sa pastor. Human nila mapatay ang gunman nga si de Villares. Nakuha sa kapulisan ang kalibre 45 nga pistola, bala nga miungot sa armas ug ID niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libona, News 5. I-congratulate sa hepe sa Regional Police Office ang mga pulis nga nakapatay sa usa ka pastor sa Barangay Bonbon. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Kasanayan is Police Senior Inspector Alessandro S. Quijano. Gipahalipayan ni Piero 7 Director Patrocinio Comendador ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo tungod sa pagsulbad sa pagpatay sa usa ka pastor nga si Crisostomo Maternal. Sumapa ni Comendador, dako siya pagsalig sa kapulisan sa Sugbo sanglit sa unang adlaw pa lang sa hitabo, iyan ang gisalig ang tanan sa CCPO sa pag-imbestigar. I would like to congratulate the Cebu City Police Office for a very persistent and efficient way they handled the case. Unang nadakpan si Gary Daclan ang nagkontak sa gunman nga si Oliver de Villares. Misurrender usab ang driver sa Valhabal nga si Benji de la Serna nga gisakyan sa gunman. Gila nga si Ramil Bong Hanoy ang nagsugo sa pagpatay sa pastor nga piniriso karon sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Si Oliver de Villares alias Kabang dunay mga kasong karnaping ug pagpayot sa ginadiling nga drugas. Based on initial report na sa mga previous cases of carnapping and illegal drugs. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Tulo ka mga drug pusher na dakpan sa kapulisan didto sa lungsod sa Barili. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Tulo ang nadakpan sa Provincial Intelligence Branch sa bypass operation pasado alas 2 kagahapon sa hapon didto sa Barangay Mantalungon sa lungsod sa Barili. Nadakpan sa mga pulis si Glenn Hinguyon Mantalaba, kinsa ilang gipalitan og shabu usa gidakop. Lakip sa nadakpan ang duha niya kakauban nga sila si John Dane Rihes ug Nonito Iliado Sr. Nakuha gikan kanila ang 40 gramos nga shabu nga gibana-banang mo kantidad og dulan 500,000 pesos. Reklamo sa Barili, sa Mantalungon kay kusog-kusog na lagi ang ihang duwa. Mong atong i-applyan og search warrant ang ihang balay. Mong pag-abot dito, diha man siya sa gawas nang hatag man, so gibaybasa siya before ang pag-serve siya search warrant. Disyembre sa miaging tuig, nagsugod og pamaligya og shabu si Mantalaba human mibiya pagkakonduktor sa minibus ug makabaligyag 200 gramos matag simana. Imo to daghamang namitbit na ni nga biliran mo baligya. Mo to ako ang ano na ilado nga mga. Mo to kung papa ni nga lin pagbantay ana kay daghang ino maligya na. Imo nga ano mabaw na. Mo to mo jud ko masipyan silingan ng tabi-tabi. Ako yung ano gidagyon.
Mo to pagka dayon na murag bati na gyud puno wa nang ariya niya ako nabili niya. Matud ni Mantalaba, gisultian siya sa nagsupply kaniya og shabu nga muhunong na sila karong pila ka adlaw. Kay daghan na kaayong gipamatay nga pusher. Mo ito nga ni ana tong kon nga muhunong tani kakuan mintras pa kay trabaho mo pambalik kami ni ba. Inihinay lang tayo sa ilin ta mo padayon ni bagay bati na gyud panahon. Mo gyud po sa atong Kasi pasabot nga bati ang panahon. bati na dili na maayo ang kuan ba nga mo padayon padani ba nga kuan. Kay Na batay na gubot na ba? bukod na O mo. nana ko nga dire. Ya, wag plano ginani nga moabot ko dipita ko. Matud ni Mantalaba ang iyang supplier og shabu. Usa ka atan negro kinsa nasayran sa PIB nga gikan sa Muntinlupa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka unannounced earthquake drill ang gipahigayon sa provincial capital atol sa National Simultaneous Earthquake Drill karong adlaw apan tungod sa kumpiyansa nga di sila mosalmot wahinon kini magkadimao. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Alas 8:45 ang takna sa buntag kaganiha dihang mitingog ang alarm sa Kapitolyo. Taod-taod nang gawas ng mga kawani nga nakatabo ng kamot sa ulo. Adunay seryoso apan dunay wa nagpakabana. Matud nila wa sila masayod nga adunay earthquake drill nga ipahigayon. Kagahapon lang ang PDRRMO mipahibaw nga di sila mosalmot sa National Simultaneous Earthquake Drill karong adlaw. Gituyo sa provincial government nga di ipaybaw ang ilang pagsalmot karon aron makita kung unsa kaandam ang tanang empleyado sigayon nga mahitabo ang kusog nga linog sa Sugbo. Base sa ilang assessment, wa magkadimao ang lihok sa mga kawani. Bisan ang mga gwardya sa entrance sa Capitol Building, nagpasulod pa og mga tao. Target sa disaster team nga 3 minutos lang ang paggawas sa mga tao paingon sa pre-designated evacuation areas apan wa nila makabot ang gitarget nga oras. In fact, during my rounds with the officers, they refused to perform the maneuver. Kaya wala lagi ko na yung memo. Because sir, it is an unannounced they're asking for a memo. Tungod ini nagtinguha ang PDRRMO officers nga magbutang og alarm system nga adunay managlahi nga tingog sa matag disaster aron dali kini nga ma-identify sa mga kawani sa Kapitolyo. Ipaubos sab nila sa trainings ang mga gwardya, labi pa kay plano nila nga magtukod og emergency response team sa Capitol kinsa mo'y muabag sa panginahanglan sa PDRRMO. Buhatan na lang o kanang department-wide or capital-wide na memorandum that if they will hear a particular, for example, na siren sound or any other sound nga ma-agree na mo in the future would mean an emergency and that will initiate the evacuation of all employees and including visitors sa Capitol. Ang in-charge sa communications miingon nga sakto pa sa kalidad ang tanan nila nga mga himan sa komunikasyon nga magamit panahon sa emerhensiya. Apan buot nila nga hasta ang mga LGUs musalmot sab alang sa usa ka synchronized earthquake drill aron masuta ang angayan pa nga kurihian. We will include them and monitor their compliance to the nationwide earthquake drill. So it will not just be Capitol but also those other LGUs na mag-synchronize tatanan, then probably there will be scenarios. Pasado alas 9 dihang ipabalik na silang tagsa-tagsa ka mga buhatan ang mga empleyado sa Kapitolyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Gihabwa gikan sa iyang lubnganan ang bata kinsa namatay dihang gipanganak sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang patay nga lawas ipa-autopsy alang sa pagsusi kung unsay namatyan human mireklamo ang mga ginikanan ni ini. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Giugkat kagahapon sa hapon sa minteryo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang lawas ni John Nino Anyosa
Ang bata nga namatay ni atong Hunyo 5 sulod sa Vicente Soto Hospital pila ka oras human siya gihimugso sa iyang inahan nga si Idalin Anyusa. Si Idalin di makadawat sa nakita nga daghang bunog sa iyang bag-o unta nga natawo nga anak. Nihangyo siya sa mga doktor sa usa ka cesarean operation apan pugos nga gipaanak sa normal nga paagi. Ang suhi nga iyang gisabak sa Vicente Soto Hospital. Ang gusto gyud ako mitabo nga mag-angkon ko gustisya sa akong bata giunsa ni kay ang ako gyud gikuan sa doktor nga niingon ko niya nga pasasaryan ko pero di ko palaygit kay di masugot akong bana. Ambot lag unsay iyang rason anong di nang unsay na ko niya nga wa ko niya sasaryan na. Si Inspektor Arisa Utida sa Women and Child Protection Center nagkanayon nga gikinahanglan nila ang autopsy sa lawas sa bata. But nila masayran ang hinungdan sa kamatayon ni ini alang sa ilang investigasyon. Ang atuan na lang karon is we are trying to gather the documents and corroborate other circumstances kung makita nato asay makahatag nitog lead kung naabagi liability sa allegation sa inahan. According niya, si Janine was died out of a malpractice. So mo niya itong determine karon kung unsa ka tinuod ang allegation. Gipadad-an nila sa miaging simana og suwat ang Vicente Soto Hospital alang sa pag-abag sa ilang investigasyon apan hangtod kagahapon wala pay tubag. Si Chief Inspector Bronya sa PNP Suco nagkanayon nga gikinahanglan nila ang sampol gikan sa lawas sa bata alang sa histopathological examination. Gibana-bana nga mulanat og 2 ka buwan usa nila makuha ang resulta ni ini. Mahibaw-an pinaagi ni ini kun do na bay pagpabaya ang mga doktor ug nurse sa hospital. Ang resulta sa eksaminasyon mao'y ilang basihan sa pagpasaka og kaso. Dunay mensahe si Idalin sa mga doktor ug nurse sa Vicente Soto. Ang akong makuan sa mga doktor nga ang ilang gibuhat po diri nako nga cesareano niya di day masasaryan nga di po nila mabuhat sa uban. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Pangulo sa kapulisan sa rehiyon mipadayag nga ang ilang paggukod sa mga kriminal dili pagpahumutaron dili pagpaghumot lang para ibilin sa ilang pwesto. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Gipangimakak ni PRO7 Director Patrocinio Comendador nga dili pamulitika ang iyang subsob nga paggukod sa illegal nga drugas aron lang magpabilin siya sa iyang katungdanan isip PNP Regional Director sa PRO7. Matod niya, dili malikayan nga lainon pagsabot ang iyang gihimo hilabi na nga dunay mga politiko nga magpapapil sa kalampusan sa usa ka pulis. Nabaniog nga nang limpyo ng daan ang kapulisan sa dili pa makalingkod ang bagong presidente aron ipakita nga limpyo ug maayo sila og binuhatan. Mag-incoming presidente na maglimpyo mi daan sa maglimpyo mi sa among tugkaran niya para magpa-good mi. Pero sa ako pagtanaw akong gugalingon na I came from here and I am a Cebuano and it is my responsibility as Cebuano to make this place safe, not for any political purpose. Andam si Gobernador nga buhian ang iyang katungdanan, hilabi na nga nasagulan og pamulitika ang pagtudlo sa mga opisyal sa kapulisan. Si Gobernador ug uban sa mga opisyal sa kapulisan sa Sugbo ug rehiyon gikataho nga gipili ni retired Police Deputy Director Marcelo Garbo alang sa paghatag og pabor sa Liberal Party niadtong eleksyon. Pero ako lang i-point out kagahapon, if they think we are interested to hold on to this position na para nga mapahawa ko dere para sana nga magpugong ko pa rin kong pahawa dere. I'm using nangusog ta karon pa rin pahawa. I think they are wrong, no? I can tender my resignation anytime. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ana karon sa mga kamot sa NBI ang gipangita sa pulis nga drug personality nga si Alvaro alias Barok. Si Barok mao'y katapusang kauban ni Jaguar sa wa pa kini napusilan sa mga pulis sakop sa PRO7. Si Jinky Rusit sa detalye. Gikumpirmar sa usa ka agent sa National Bureau of Investigation 7 nga alas 3 sa hapon kagahapon dihang miabot dinhi sa Sugbo ang dugay na nga gipangita sa pulis nga si Alvaro alias Barok.
Sa kayang usa ka fast craft, gikuha si Barok sa pantalan sa duha ka sakyanan sa NBI kinsa pulos na kasulob og full battle gear. Giingon nga wa sila mo kumpiyansa sa posibleng engkwentro labi pa kay dugay na nga gigukod si Barok sa mga pulis kinsa maoy gituuhang yawe sa hitabo sa wa pagipatay ang notadong drug lord nga si Jaguar. Sa NBI Regional Office na gitago si Barok alang sa questioning ug pagkaalas 10 sa gabii mibiyahe na ang grupo paingon sa kauluhan aron didto isaysay ang tanan. Apan si Police Chief Superintendent Patrocinio Comendador miingon nga wa nila hatagi og dakong gimbugaton ang pagpangita ni Barok sanglit di kini kaayo dako nga drug personality sa Sugbo. Apan naglaraw sila nga ipadala ang usa ka team gikan sa Provincial Intelligence Branch sa Sugbo didto sa kauluhan aron sa pag-abag sa investigasyon. Through Cebu Province, no? Na sila nagpadala ng trupa ang Cebu Province. Kaya sila may familiar sa mga activities ni Barok. Hilom nga gibutyag sa NBI nga mas gipili ni Barok nga sa ila mo surrender sa kahadlok nga dunay mahitabo kaniya kung sa pulisiya mo diretso. Apan kung si komendador mo ipasultihon, nagtuo lamang sila nga duna kini kaila sa NBI mao nga didto kini mitahan. He was there in Manila. I have to just tell you the specific details. Siguro yan na siguro sumakak. Anyway, he is surrendering. I mean to say, the bottom line is that he's afraid that eventually we'll be catching up with him. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Misaka ang presyo sa shabu dinhi sa dakbayan sa Sugbo tungod sa pagnihit sa supply. Kinigaksyonan ni Joyce Dalisay. Doble na ang presyo sa shabu dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Sa pagbagsak presyo sa shabu, pipila ka semana nga milabay, nagkantidad na lang kini og 60 pesos tungod sa pagdali-dali og dispose ni ini. Apan karon, midoble na ang presyo ni ini. Namatikdan ang kanihit sa supply karon sa shabu sa Sugbo. At that time, nakalitan sila pero but later on, just like in any other businesses, mabalik lang na siya sa normal ang sitwasyon, balik pero ang atomugod, it will operate on the law of supply and demand. When the supply is low, prices goes up. Gikan sa 300 pesos nga normal nga presyo sa matag pakete sa shabu, mukabat na kini karon og 600 pesos matag pakete. Matod pa ni PRO7 Director nga si Patrocinio Comendador Jr., sa Manila na magkuhaan og supply ang mga drug pusher. Tungod sa pagkalayo, magkamahal na usab ang presyo ni ini. Matod di Comendador, ang mga drug pusher dinhi sa Sugbo naglisod na sa pagpangumpra og shabu. Limit na, so mao na to nga. Mo na limit anong nakataas karon? Wala na ikakuhaan balik, di ba? Alang sa Aksyon Bisaya, Joyce Dalisay, News 5. Usa ka bata ang nakuhaan og shabu sulod sa tunghaan sa Mandaue. Samtang nabisi ang mga magtutudlo sa gipahigayong simultaneous earthquake drill. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Taliwa sa pagpahigay og nationwide earthquake drill kaganyang buntag, naukayang usa ka classroom sa grade 2 sa Mandaue City Central School dihang nakakita sila og pakete sa gituoang shabu. Usa ka tinun-an ang nakakita sa pakete og mitudlo sa usa ka batang babay nga mo'y giingong gigikanan ini. Daling gimakak sa bata nga gikan niya ang shabu. Gikuha sa teacher ang pakete og report ang hitabo sa kadagkuan sa tunghaan. Nagpatabang dayon sila sa Mandaue City Women and Children Protection Desk og sa City Social Welfare Office aron sa pag-assess sa hitabo. Under investigation panas DSWD no nya kana dili lang ko sa mo comment kay Nasayran sa inisyal nga pakisusi nga nanambigit sa ginadling drogas ang inahan sa bata nga nakuhaan sa pakete sa shabu. Doon na say gamay nga problema sa pagunahon na ang bata nga posibleng nakadas sa shabu sa tungaan. Doon ay pagduda nga napilit sa sapatos ang pakete sa shabu ug natagak sa classroom. Gitutukan karon sa Parents Teachers Association ang kaso aron matabangan ang bata. Naglaraw sab sila nga pagkikitaan ang inahan sa bata aron storyaon kini. Para na ko murag isolated na kayo niya. Wasad may magtuo nga involved with ang bata. Kay Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga pulis sa Mandaue nakigtagbo sa mga ginikanan alang sa pagpasabot sa curfew nga gipatuman sa syudad. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote.
Malipay na maginikanan sa dakbayan sa Mandawi, sa hugot nga pagpatuman og balik sa karaan nga curfew ordinance. Matod sa mga inahan din sa Mandawi Central School, di na sila mabalaka matagabi kay motultol na pagkatug og sayo ang ilang mga anak. Inay nga tag alas 11 o alas 12, alas 9 pa lang sa gabi, matug na ang duha sa tulo ka mga anak ni Jocelyn nga mga menor de edad. Malikaya na sab sa mga anak ni Jocelyn ang pag-internet sa gabi tungod sa curfew. Okay na sad, para di namin mag-ugta sa mga anak ng katugog sa'yo. Usa lang si Jocelyn sa mga hinabi sa Mandawi City Police Community Relations sa pagkampanya nila sa curfew sa dakbayan. Ang mga pulis nakitagbo sa maginikanan alang sa pagpahinumdum kanila sa ilang mga responsibilidad sa ilang mga anak. Dunay mga exemption sa curfew sama sa mga batanon nga dunay himuon nga assignments o project nga manginahanglan og computer sa usa ka internet cafe. Apan kinahanglan lang nga dunay guardian nga hamtong ang bata kung kinahanglan kini mo gawas panahon sa curfew. Pangitano sa bug identification card ang mga tinun-an nga gikan sa Night High School ug i-verify sa tungaan. Pagkaron, maura gyapon ang ato ang gibuhat, implement gigipon nato. 500 pesos ang multa sa ginikanan sa menor de edad nga makalapas sa curfew sa Mandawi City nga magsugod alas 11 sa gabi hangtod sa alas 4 sa kadlawon. Samtang vagrancy ang ipasaka sa mga taga Mandawi nga maabtan nga maglaroy-laroy sa kadalanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Anda mo imbestigar ang buhatan sa Office of the Ombudsman sa hagit sa CHR nga tan-awon og silutan ang mga opisyal sa gobyerno nga misuporta sa extrajudicial killing sa mga gidudahang kriminal. Si Jinky Rusit sa report. Sama sa Commission on Human Rights nga nagproteher sa tawhanong katungod sa mga biktima, ang Visayas Ombudsman hugtanong mipahibaw nga anti-crime office usab ang ilang buhatan. Usa sa ilang mandato mao ang pagsiguro nga masilutan ang tanang government employees and public officials nga makalapas sa balaod. Sa bahin sa isyu nga pagsuporta matud pa sa mga public officials sa nahitabo nga summary killing sa Dakbayan, ang ombudsman miingon nga nagkinahanglan sila og konkretong ebidensya nga magtumbok sa ilang partisipasyon sa krimen. Well, as of now, we are monitoring these reports, and as you know, when we conduct a fact-finding investigation, discreet na amo mga investigations, we do not telegraph our punches. Giklaro ni Naraha nga andam silang mupaygayan og fact-finding investigation kung adunay reklamo nga ipaabot sa ilang buhatan. Sa tao nila kung dunay kalambigitan ang mga public officials sa krimen. Wa na hinon mihatag og dugang komentaryo si Naraha sa laka nga paghatag og reward money sa mga opisyal ngadto sa pulis nga makapatay og kriminal. May mga legal provisions tingali na may mga provisions tingali nga nag-allow og inana, but I cannot be too sure. I have not read pa the laws or the rules regarding that. Basta ang amo lang i-emphasize is there is the presumption of regularity in the performance of official functions. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kapulisan nagtuo nga adunay traidor sa grupo ni Jaguar nga miluib kaniya. Matud sa hepe sa kapulisan sa rehiyon, posible nga kwarta ang hinungdan sa away sa pundok. Kini gi-aksyonan ni Beatrice Hanson. Sa pagkamatay ni Jeffrey Diaz alias Jaguar, adunay alegasyon nga gitraidor siya sa iyang mga sakop. Matud pa ni PRO7 Director Patrocinio Comendador Jr., dugay ra nagsugod ang kagubot sulod sa grupo ni Jaguar. Kwarta ang usa sa gituohang rason sa panag-away pundok ni Jaguar. Sa ilang pangagpas, no? Sa ilang pangagpas, somebody betrayed them from the inside. And I think there's a brewing war amongst them. Matud ni Komendador, inanay nang nabungkag ang grupo ni Jaguar tungod sa usa ka tawo nga mitraidor sa ilang grupo. Duha na ka-establishmento nga gituuhang gipanag-iya ni Jaguar girakrakan sa mga wa mailhing tawo nga nagsakay og motorsiklo. Una ni ini mao ang Gao Pension House nga nahimutang dito sa Tabunok, Talisay City ug ang bag-o lang mao ang Nuat Thai Massage Parlor diha sa Barangay Dulo, Fatima. Posible kay ano man siguro kining nabi kung when you put up these businesses nali kwarta involved. Probably there's a reason nga away sa kwarta. Reason magud og maputol ng ulo, no? Putol ng ulo nga without any will at all, why preparation kung sa turnover nagagubot na. In fact, long before the arrest, nagagubot naman daan sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Hanson, News 5.
Earthquake drill gipahigayon sa Mandawi City Central School. Apan wala katingog ang ilang alarm ug public address system tungod kay walay kuryente ang eskwelahan. Kinigaksyonan ni Ryan Sorote. Ang siren sa fire truck sa Bureau of Fire Protection ang gihimong timailhan sa pagsugod sa earthquake drill sa Mandawi City Central School. Sulod sa tungaan, nang hupo og mitabon sa ilang mga ulo ang kapin 4,000 ka mga estudyante uban ng ilang mga magtutudlo. Nanggawas sila og nanghupo sa tagsa-tagsa nila ka safe areas palibot sa tungaan. Ang seguridad ug kaluwasan sa itong mga bata hilam na karong tingklase maong priority sa mga ginikanan. Og niining ilang gibuhat karon nga usa ka pagpangandam labing importante alang sa tanan panahon sa katalagman sama sa linog. 16 ka mahawanan ang gidesignate nga pundukanan sa mga bata panahon sa emergency. Dunay tagsa-tagsa ka mga first aid teams sa mga grupo o mga team leaders nga mo'y mo report sa principal sa status sa ilang mga area. Sa unang tanaw, hapsayra ang earthquake drill sa tibok tungaan gawas sa gagmay nga mga mahingdan ng mga kakuwang. Usa ini ang paggawa sa supply sa kuryente sa tibok tungaan human mag-overload ang ilang linya kagahapon. Tungod ini, wa magamit ang ilang public alarm ug sound system. Sa Urasab nga nanggawas sa ilang mga classrooms ang mga tinun-an. Dapat kay in case of emergencies mo man ay dali nato nga makuan mo na makapa-trigger nga makuan sila di ba? Ma-inform. So yun na. Pero ani sabot rami kay actually karon ang Mandawi Central School walay kuryente. Wala. Nag-overload mi gahapon. Pero today gi-work na ang kanang electrical wiring na. So supposedly naunta mo yung announcement system? Yes, unta. Supposedly. Matod sa BFP, mogawas lang ang mga tao gikan sa gilinog nga edipisyo human sa usa ka minuto sukad sa pagtayog. Gipasalig sa tungaan nga ilang ma-improve ang ilang pagresponde sa katalagman base sa mga recommendations. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Konseho sa Dakbayan sa Sugbo subli nga mituki sa budget human na pressure sa mga empleyado sa City Hall nga naghuwat sa ilang mid-year bonus. Kinigaksyonan ni Leslie Caminade-Vistil. Dito kipagbalik sa konseho ang 2016 proposed budget human nila gibasura ni atong Lunes. The revised 2016 annual budget. Si Councilor Richie Usmeña mo'y may propose nga tukiyon pagbalik ang budget tungod ug alang sa mga empleyadong naghuwat sa ilang mga bonus. Tungod niini, gipatawag sa konseho ang labaw sa City Treasurer's Office, City Budget ug City Planning. Tagsa-tagsang gipasabot sa Pangulo sa Budget Office, Marita Gumia, ug kung unsa ang nakuha ug nadungag sa 6 billion budget proposal. Unang giduso nga proposed budget sa Executive Department ang 6.4 billion pesos. Sa bagong 2016 proposed budget nga 6 billion pesos, wala na ang capital outlay nga 526 million, disaster fund, aid to barangays ug productivity enhancement incentives. So, nalipay ko pag motion ni Richie, at least naanay ka ng bonus ang mga empleyado, and also kadtong mga nahire ni Mayor Rama last January masulduan na pod sila kay naaman diya sa budget, appeal naman sila. So appeal sila, so at least nanatay makita nga kahayag ba sa para sa mga empleyado, and also sa kadtong uban nga gikinahanglan like katong sa Comelec na kuwang sa BEI naa naman diha, so appeal na sa to siya. And rest assured, we will seriously consider this proposed budget which you have submitted. Thank you very much. Human gipresentar ang bagong 6 billion proposed budget na hukman sa konseho sa pagduso niini sa usa ka komitiba nga gilangkuban ra gihapon nila alang sa paghukom kung aprubahan ba kini o dili. We will have to talk about it among ourselves, the remaining members of the council, on their inputs, on their comments. But since there have been one of my further questions regarding the other details of the budget, so I suppose that's about it. Gikalipay sab ni Acting Mayor Margot Usmeña ang balita nga gikonsiderar pagbalik ang pagtuki sa proposed budget. Nang hinaot siya nga maaprubahan na ang mga revise sa proposed budget aron malipay ang mga City Hall employees nga naghuwat sa ilang mid-year bonus. Yeah, we'll see what they. Yeah, I suppose so. Thank you. What was the would you know? What was the reason? Because of the mid-year kadoy ang mga empleyado.
Okay. You mean the whispering in the ear stuff? It was the decision of the three of them, madam. That's good. Because that was what it was all about to start with, right? That's the reason we submitted, because they returned it. Well, anyway, it's finished na. Gikatak ng ipaygan ang special session karong Lunes alang sa pagdesisyon sa konseho sa proposed annual budget. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Mga pulis gipaubos sa training, unsaon ang sakto nga paagi pag-atubang sa mga sakop sa media. Si Thea Oliverio sa report. Aron mapalambo ang relasyon sa kapulisan ug mga tigbalita, ipahigayon sa Police Regional Office 7 ang Media Management Practical Exercise. Gikan sa tanang mga police station sa tibuok Rehiyon 7 nga gilungkuban sa Sugbo, Bohol ug Siquijor ang misalmot sa pipila ka adlaw nga pagbansay-bansay. Katuyuan ini ang mapalambo ang relasyon sa kapulisan ug mga sakop sa media nga mauy mohatod sa ilang mga kalampusan ug mga operasyon. Pipila ka mga pinili nga mga tigbalita ang nahimong mga panelists sa training nga sila Kevin Lagunda sa Sunstar Daily, Arnold Bustamante sa DYHP ug si kapatid Ryan Sorote. Ang tulo ang gitahasan sa pagpaambit og mga pamaagi sa pag-atubang og mga media ingon man ang paghashas sa ilang kahanas sa pagtubag og mga pangutana. Di sa tanang higayon nga maayo ang relasyon sa mga pulis ug mga tigbalita tungod sa kabisi sa mga pulis. Pipila lang sa mga reklamo sa mga tigbalita ang di pagtubag sa mga desk officers sa tawag sa mga reporters, hilabi na ang naa sa lagyong mga lugar. Giklaro hinuon sa presidente sa police beat o kadtong mga nag-cover sa kalihukan sa police ug military nga pipila lang ang mga salawayon nga mga pulis. Pero kaming nasa broadcast nga TV, pwede ramin yung tagaan ani. Bag may nung nagay on cam, kana, murag ang uban na to, mahadlok na matubang og kamera. Kulang saya, pero kulang niya. Kulang. Alang sa Aksyon Bisaya, Thea Oliverio, News 5. Suportado sa buhatan sa Office of the Ombudsman ang tinguha sa DILG nga ipaubos sa training ug seminar ang mga neophyte mayor sa lalawigan sa Sugbo. Lakip sa ipaubos sa pagbansay-bansay mo ang mga re-electionists nga mga chief executives. Ang detalye sa report ni Dayanara Torres. May rekomendar ang Office of the Ombudsman sa Regional Development Council na kinahanglan ng pahigayon og training alang sa mga bagong mulingkod nga elected officials ug sa mga kanhi opisyales nga magpadayon sa ilang termino. Gikinahanglan ang training ilabi na sa mga bagong mulingkod nga mayor aron sila mahibaw sa mga balaod nga angayan nilang ipatuman. Moagi usab ang mga re-electionists sa susamang training aron mapahinumduman sila sa mga balaod nga maoy basihanan sa ilang mga lihok. Kay mangno sa ombudsman, di sila magpanuko sa pagsilot kung sila makahimo og kalapasan sa ilang pagpanerbisyo. So they need to know kay usahay ganahan ta nga magsigig disiplina nila, but in the first place, do they know kibaw ba sila kung unsay ilang gisudlan, o kibaw ba sila kung unsay mga balaod nga nag-govern sa ilang action. So mo ang kinahanglanon na siya. And tinguha sa Office of the Ombudsman nga sama sa DILG, andam na ang mga opisyales sa paglingkod sa ilang pwesto karong Hulyo 1. Ang training iorganisa sa DILG tungod kay ubusman ang mga opisyales sa buhatan. Sanglit uyon sa anti-graft campaign na aktibidad, full support ang Office of the Ombudsman sa maong kalihukan. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. Dakbayan sa Sugbo nagplano nga mutukod og lain nga landfill aron kalabayan sa basura. Kini gi-aksyonan nila si Caminade Vestil. Posibleng maghimo og laing labayanan og basura ang dakbayan sa Sugbo. Matud pa ni outgoing Councilor Nida Cabrera, aduna sila gihan-ay karon nga plano human ilang nakita nga duha ka tuig nila magamit ang inayoan landfill. Tingali mo abot lang tag 2 years din ha, no? Base sa among commitment sad kay mobuhat pa may commitment ug unsay atong mga buhaton no diha. But kanang dili lang yun na agitay tan-awon nga closure kana ang next site na to. Next step, it might be residual lang siya management. Ilang gimugna ang usa ka management monitoring team nga mohan-ay sa mga gikinahanglan sa Environmental Management Bureau sa pag-operate sa usa ka landfill. So madetali na mo og unsay utilizations diha sa landfill. Pero cost anang sa leachate farm mo? Mangita kami og kwarta no. Although naatay budget
para sa atong closure o sa development diya sa maintenance sa ato ang landfill. Ako pang tan-aon, karon pang adlaw akong i-check kung pila. Gikwestiyon ni Mayor Michael Rama ang DENR kung nganong muuyon kini sa pagbukas og balik sa Inayawan landfill. That's why I'm bringing it to DENR. Why change their heart? Have there been a new law allowing such a situation to be tolerable? Existing landfill. That landfill has never been a landfill anymore. It's a dump site. How can it be a landfill? So when a dump site is open, it's already being run after by laws. And the laws are there in abundance. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Suspended Mayor Michael Rama nagtuo nga masulbad unta ang problema sa droga sa Sugbo kun wala pa siya si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Kini giaksyonan ni Deline Marl Sarahena. Wa magdahom si Mayor Michael Rama nga patyon si Jeffrey Diaz alias Jaguar ang nabantog nga drug lord sa Sugbo. Matod pa ni Rama kung buhi si Jaguar, makabutyag kini kung kinsa iyang mga protector nga politiko ug mga police officials. Nakita ni Rama nga ang mabulgar ni Jaguar dako nga kasulbaran sa problema sa droga sa Sugbo. I would have wanted him alive so that he can talk a lot. And so many will definitely be uncovered. Nagmalaumon si Rama nga moabag ang pamilya ni Jaguar sa paghatag og impormasyon kung unsay ilang nasayran. Si Jaguar napatay didto sa Las Piñas City ato sa gipahigayong operation sa sakop sa kapulisan sa Regional Police Office 7, pinanguluhan ni Superintendent Rex Dirilo. Si Jaguar walay giatubang nga warrant of arrest ug wala say nag-ung-ung nga mga kaso human kini na-dismiss sa korte. Gikatahong anaa karon sa ilang compound sa Barangay Dulho Fatima ang pateng lawas niini apan way media nga gitugutan nga makaduol sa haya. But there's still relatives who probably can tell. And I don't want to be expanding who probably can tell. Because the discussion there in newspaper, balik-balik pa na, that there are politicians, as there are as many men in uniform who are involved in drug peddling. And I wish, makana akong kaadbang, as far as I'm concerned, that will be another issue in due time. Alang sa Aksyon Bisaya, Deline Marl Sarahena, News 5. Upat ka satellite office sa NBI ang ilang gibuksan. Mahimo na nga makaprocess alang sa paglukat og NBI clearance sa Paseo Arcenas sa Banawa, J Center Mall sa Mandaue, Inanchong Activity Center sa Naga City ug sa karaan nga City Hall sa Bugo City. Temporaryo nga gisuspende ang pagprocess og clearance sa main office sa NBI sa Dakbayan sa Sugbo. Ang ilang dawaton ug i-process mao lang ang sa mga persons with disabilities, senior citizens ug mga mabdos. We posted an advisory to the applicants to suspend temporarily our processing here. So, among gitagaan na mong option ang mga applicants to go to our satellite offices like the Paseo de Arcenas sa Banawa, then the J Center Mall sa Mandaue, sa Bugo, nasa tayo sa Bugo satellite office, then sa Naga also, satellite office sa Naga. Option sa mga aplikante nga kanto sa sila dito. Aron kahatagan og solusyon ang problema sa mga batang libod suroy sa Sugbo, tukuron unya sa kagamhanang lokal ang Bahay Pag-asa nga maghatag og maayong ugma sa mga kabataan nga way pamilya. Si Lorely May Dipaz sa detalye. Ang Bahay Pag-asa ang maong unang programa sa Sugbo nga naglakip og Operation Gugma alang sa mga street children. Tumong sa maong programa, mao ang pag-rescue sa mga bata gikan sa kadalanan sa syudad aron mahalikay sila sa paghimo og krimen. Ang Operation Gugma, giterm naman siya Operation Gugma, but technically it's a rescue operation. Or gitawag siya karon og reach out operation. So ni-focus na sa mga bata nga nasdan, mga children at risk, mga street children, mga CICL. Nga ato silang gihangyo nga mupuyo sa center. Sa pagkakaroon, 90 ka mga bata ang nasa 16 ka center sa Region 7. Giawhag ni Police Inspector Ariza Otida ang ubang ahensya sa gobyerno na susama og advokasya nila nga makighiusa para mas mahatagan og dakong pagtagad ang issue sa street children.
So we decided, Cebu City Police Office, to initiate the program on Operation Gugma. Since we are just one in advocacy, so we are calling all agencies nga nag-advocate for children. Usahon na mo ang pwersa para mas kuan siya, long-term ang program, and then mas daghan og maka-avail for the services. Gipanguluhan sa Cebu City Police Office ang Operation Gugma, kauban ng Department of Welfare and Services, Social Welfare and Development sa Cebu City, ug Cebu Province ug social workers sa managlaing NGOs. Nagkadaiyang programa ang ipatuman sa Operation Gugma sama sa play therapy ug compassionate communication. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorely May De Paz, News 5. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ng konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!